Konnichiwa minasang, o genki desu ka? Welcome sa akong advanced course nining akong channel. Hinapon tabay, nining lisuna atong tutukan ang tulo ka pong nga mo ekspresar og kalagmitan ug pagkasusama. Kini ang rashi, yo, ug mitai. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Nining lisuna, atong estudyon ang tuto ka suffix nga mo ekspresar og kalagmitan ug pagkasusama. Sa Binisaya pa, mo ekspresar kini og mga sentence sama sa murag nanto ka, susama sa nanto ka. Sa hinapon, mo gamit tag rashi, yo, ug mitai. Sa sunod nga mga slide, akong i-eksplikar ang ilang mga kalahian. Gamiton ta ang rashi pag-ekspresar og kalagmitan ug pagkasusama base sa imong nadunggan sa ubang tao, apan di ka mopasalig sa kamatuoran niini. Mauna nga ang rashi kanunay gamiton paghatod og chismis, intriga ug hungihong. Di pod klaro kung ang nagsulti nag-ekspresar ba og kaugalingong opinyon o unsay nadunggan gikan sa ubang tao. Sa laing bahin, ang yo mo ekspresar gihapon og kalagmitan og pagkasusama apan ang nagsulti mopasalig sa kamatuoran niini kay mituo man siya sa ebidensya nga iyang nakit-an. Ang mitay kay parehas sa yo apan colloquial kini, bali gamiton sa pag-istoryahanay sa mga suod nga higala ug kapamilya. Kining tulo maumao sa personal nga obserbasyon nga nga atong gituki sa leksyon 87 apan may kalahian. Ato kining ipakita sa sunod nga slide. Ame ga furisou desu. Ame ga furisou desu. Murag muuwan. Personal kini nga obserbasyon sama sa atong nakatunan sa leksyon 87. Ame ga furusou desu. Ame ga furusou desu. Nakabati ko nga muuwan, nadunggan, ug gi-eksplikar pod kini sa leksyon 87. Ame ga furu rashi desu. Ame ga furu rashi desu. Murag muuwan apan di ko mopasalig nga tinuod ni. Siguro imo nang nadunggan sa ubang tawo ug wa kay salig tinuod ba. Ame ga furu yo desu. Ame ga furu yo desu. Mao gihapon ang hubad, murag muuwan apan hugot imong pagtuo nga muuwan gyud ug mapasalig ka sa imong gisulti. Siguro nakakita ka nga dag-om ug nadunggan pud nimo sa balita nga muuwan. Ame ga furu mitai. Ame ga furu mitai. Mao gihapon ang hubad murag muuwan ug mopasalig ka sa imong gisulti, apan ang mitay kasagaran gamiton sa isig ka pamilya ug higala. Karon atong tutukan ang paggamit sa rashi. Sama sa atong gisulti ganiha, ang rashi mo ekspresar og kalagmitan ug pagkasusama apan di ka mopasalig sa imong gisulti. Sa Binisaya pa, murag nanto ka. Ang rashi grammatically usa ka i-adjective ug diretso kining magamit isip suffix para sa mga verbs, adjectives ug nouns nga pwede nga anaa as past tense, non-past tense, afirmatibo o negatibo basta anaa lang sa plain style. Kung parisan og verb o baka adjective, ang rashi anaa lamang sa afirmatibo, bali rashi ragyod. Apan kung parisan og noun, pwede kini nga ma-afirmatibo o negatibo, bali rashi og rashi kunay. Aduna po tay pattern nga noun, rashi, noun, nga mo ekspresar og stereotype. Mutan-aw ta karog mga ehemplo. Rashi nga parisan og verb. Ang mutagak gikas langit sama sa uwan o snow, ang verb kay furu. Ame ga futta rashi desu. Ame ga futta rashi desu. Murag miuwan, apan ang gibatis nagsulti kay di ko mopasalig nga tinuod ni, kay siguro ako ra man ning nadunggan. Laing verb nga ehemplo, ang moari kay kuru. Tanaka-san wa kyou konai rashi desu. Tanaka-san wa kyou konai rashi desu. Murag di mo aris Miss Tanaka karong adlaw. Di ko mopasalig niini kay ako rasad ning nadunggan. Busa ayaw kog itudlo nga gikan ni nakong balita. Basig chismis ra o hungihong. I-adjective nga ehemplo, ang makapaikag kay omoshiroi. Sonna eiga wa omoshiroi rashi desu. Sonna eiga wa
omoshiroi rashi desu. Murag makapaikag ng ingon ana nga salida sa sine, pero di ko pasalig kay ako ra nang nabasahan sa internet. Laing ehemplo gamit ang i-adjective. Ang bugat kay omoy. Ano kutsu wa omokunai rashi desu. Ano kutsu wa omokunai rashi desu. Murag di bugat ng sapatosa, pero di kong pasalig kay ako ra nang nabasahan sa advertisement. Na adjective nga ehemplo. Ang himsog kay genki na. Ang na sa na adjective kay taktakon inig pares sa rashi. Oba-san wa genki rashi desu yo. Oba-san wa genki rashi desu yo. Murag maayo raglawas si lula oy, pero di kong pasalig kay ako ra nang nadunggan kang tiya. Laing na adjective nga ehemplo, ang hilom kay shizuka na. 20年前にこの町は静かだったらしいです。20年前にこの町は静かだったらしいです。Murag hilom ning lungsura, 20 ka tuig milabay, pero di kong pasalig kay ako ra nandunggan sa akong amigo. Noun nga ehemplo, ang tao kay hito. Tanaka-san wa yume na hito rashi desu. Tanaka-san wa yume na hito rashi desu. Murag sikat nga tao si Mr. Tanaka, apan di kong pasalig kay ako ra nadunggan sa akong kaubas trabaho. Niining ehemplo ha, atong ipakita ang pattern nga noun, rashi, noun. Nga gamiton pag-ekspresar og mga stereotype. Ang babae kay onna, ug ang onna, rashi, onna, kay ang babae nga babae gyud, bali ang stereotypical woman. Kanojo wa onna rashi onna desu. Kanojo wa onna rashi onna desu. Siya usa ka babae nga babae gyud, bali ehemplo siya sa kung unsa ang usa ka babae. Sama sa atong gisulti ganiha, ang rashi pwede gamiton sa negatibo, bali rashikunai kung maparisan ra kini og noun. Ang maestro kay sensei. Kare wa sensei nano ni taido ga sensei rashikunai desu. Kare wa sensei nano ni taido ga sensei rashikunai desu. Bisag usa siya ka maestro, ang iyang kinaiya murag di usa ka magtutudlo. Karon, ang rashi pwede pod gamiton isip adverb. Ang mga adverb mohulagway og mga verbs ug adjectives. Ang adverb kay rashiku. Kimi wa pro nara pro rashiku yareyo. Kimi wa pro nara pro rashiku yareyo. Kung professional ka sama sa imong giangkon, buhata sama sa usa ka professional. Unsaon nimo pagbuhat? Sama sa usa ka professional. Pro rashiku. Laing adverb nga ehemplo. Kodomo tachi wa onaka ga suita rashiku pizza o zenbu tabete shimatta. Ang main sentence gisuwat sa itong nga litra ug ang main verb gisuwat sa birdi nga litra. Kodomo tachi wa pizza o zenbu tabete shimatta. Gikaon tanan ang pizza sa mga bata. Giunsa nila pagkaon? Sama sa way sud ilang tiyan. Onaka ga suita rashiku. Bali ang hubad, gikaon tanan ang pizza sa mga bata susama nga way sud ilang tiyan. Kodomo tachi wa onaka ga suita rashiku pizza o zenbu tabete shimatta. Sa sunod nga mga slides atong dunganon pagtuki ang yo ug mitay. Sama sa atong gisulti ganiha, ang yo mo ekspresar og kalagmitan ug pagkasusama apan kumbinsido ang nagsulti nga tinuod siguro kini tungod sa ebidensya nga iyang nasusi. Grammatically ang yo usa ka noun nga nagpasabot og batasan o pamaagi. Parehas ra ang hubad sa rashi apan ang pagbati sa nagsulti lahi. Sa yo kumbinsido ang nagsulti nga malagmit tinuod kini. Sama sa rashi, ang yo pwede parisan og mga verbs, adjectives ug nouns. Ang mitay kay parehas ra sa yo apan colloquial kini. Bali gamiton kini sa mga kapamilya ug mga suod nga higala. Atong gamiton ang mga ehemplo sa rashi ganiha.
ilisdan lang nato og yo. Ame ga futta yo desu. Ame ga futta yo desu. Murag miuwan og ako ning barugan base sa basa nga dan ug unsay gisulti sa radyo ganiha. Gamitan tag mitay, ame ga futta mitai desu. Ame ga futta mitai desu. I-adjective nga ehemplo. Sonna eiga wa omoshiroi you desu. Sonna eiga wa omoshiroi you desu. Murag makapaikag ng ingon ana nga salida sa sine ug hugot akong pagtuo kay usa ko ka magdadayeg anang mga salidaha. Gamit ang mitay, sonna eiga wa omoshiroi mitai desu. Sonna eiga wa omoshiroi mitai desu. Na adjective nga ehemplo. Oba-san wa genki na you desu. Oba-san wa genki na you desu. Karon kinahanglan nato ang na atubangan sa yo tungod kay ang yo usa man ka noun. Hubad sa sentence, murag maayo ras lula ug makabarog ko niini kay ako man siyang naistorya sa telepono ganiha. Gamit ang mitay, oba-san wa genki mitai desu. Oba-san wa genki mitai desu. Sa mitay, di nato kinahanglanon ang na sa genki na. Noun nga ehemplo. Tanaka-san wa yume na hito no you desu. Tanaka-san wa yume na hito no you desu. Kinahanglan nato ang particle no hito no yo tungod kay ang yo usa man ka noun. Hubad sa sentence, murag sikat nga tawo si Mr. Tanaka ug kumbinsido ko kay pag Google nako niya daghang kaayong nagawas bahin sa iyang pagkabantog ug pagkasikat. Gamit ang mitay, Tanaka-san wa yume na hito mitai desu. Tanaka-san wa yume na hito mitai desu. Paggamit sa mitay, di na ta makinahanglan og no. Diretso na hito mitai desu. Ang yo pwede pud mahimong adjective og verb. Yo na adjective. Yo ni adverb. Parehas gihapon sa mitay. Mitay na adjective. Mitay ni adverb. Sugdan ta sa mga adjectives. Yo na ug mitay na. Parehas ni sila hubad. Isip murag nanto ka. Pirmirong ehemplo kay verb plus yo na mitay na. Ang main sentence gisuwat sa itong mga litra ug ang yo na mitay na clause kay anaa sa asol ug puwa. Kono kouen ni kuru to oranda ni itta yo na kimochi ni naru. Kono kouen ni kuru to oranda ni itta yo na kimochi ni naru. Kung moari ko aning parkiha, akong gibati kay mura kog miadto sa Holland. O gamit ang mitay na, kono kouen ni kuru to oranda ni itta mitai na kimochi ni naru. Kono kouen ni kuru to oranda ni itta mitai na kimochi ni naru. I-adjective plus yo na mitai na nga ehemplo. Shiki no nai ichinen juu samui yo na kuni ni wa sumitaku nai. Shiki no nai ichinen juu samui yo na kuni ni wa sumitaku nai. Di ko ganahan mo puyo sa usa ka nasod nga way upat ka tiyempo ug tugnaw tibok tuig. Gamit ang mitay na, shiki no nai ichinen juu samui mitai na kuni ni wa sumitaku nai. Shiki no nai ichinen juu samui mitai na kuni ni wa sumitaku nai. Na adjective plus yo na mitai na nga ehemplo. Kono mise wa okyakusama wa jazz ga suki na yo na hito ga oi desu. Kono mise no okyakusama wa jazz ga suki na yo na hito ga oi desu. Kini nga bar adunay daghang customer nga murag mga tao nga mahiligon sa jazz. Gamit ang mitay na, kono mise no okyakusama wa jazz ga suki mitai na hito ga oi desu. Kono mise no okyakusama wa jazz ga suki mitai na hito ga oi desu. Inigamit og mitay na, taktako nato ang na sa na adjective. Noun plus yo na mitai na nga ehemplo. Tanaka-san no yo na tomodachi wa mezurashii desu. Tanaka-san no yo na
tomodachi wa mezurashii desu. Tungod kay noun ang yo, magkinahanglan ta sa particle no paghuman ni Takako-sang. Ang hubad, ang amiga sama ni Takako kay ngihit pangitaon. Gamit ang mitai na. Takako-sang mitai na tomodachi wa mezurashii desu. Takako-sang mitai na tomodachi wa mezurashii desu. Sa mitai na, di ta magkinahanglan sa particle no paghuman ni Takako-sang. Karon ari na pudtas mga adverbs, yoni ug mitai ni. Hubad sa Binisaya, mubuhat susama sa nantuka-nantuka. Verb plus yoni, mitai ni. Mao gyapon ang main sentence gisuwat sa itong mga litra ug ang yoni, mitai ni anaa sa asul ug puwa. Shinkansen wa living room ni iru yoni kaiteki desu. Shinkansen wa living room ni iru yoni kaiteki desu. Komportable ang Shinkansen susama nga murag anaa ka sa imong sala. O gamit ang mitai ni, Shinkansen wa living room ni iru mitai ni kaiteki desu. Shinkansen wa living room ni iru mitai ni kaiteki desu. I-adjective plus yoni mitai ni nga ehemplo. Hisashiburi no kazoku ryoko ga ureshii you ni kodomo tachi wa hashaide iru. Hisashiburi no kazoku ryoko ga ureshii you ni kodomo tachi wa hashaide iru. Ang mga bata nagsalimuang susama nga ang dugang gihuwat nga bakasyon di pamilya na alegre. Gamit ang mitai ni, hisashiburi no kazoku ryoko ga ureshii mitai ni kodomo tachi wa hashaide iru. Hisashiburi no kazoku ryoko ga ureshii mitai ni kodomo tachi wa hashaide iru. Na adjective plus yoni mitai ni nga ehemplo. Itsumademo genki na you ni, Sofu wa shū ni 3 回ダンスクラブに通っています。いつまでも元気なように、祖父は週に3回ダンスクラブに通っています。Susama nga kanunay siyang himsog, si Lolo moadtos baylihan katulo sa kada semana. Gamit ang mitai ni, itsumademo genki mitai ni, Sofu wa shū ni 3回ダンスクラブに通っています。いつまでも元気みたいに、祖父は週に3回ダンスクラブに通っています。Gamit sa mitay ni, di nato kinahanglanon ang na sa genki na. Noun plus yoni mitay ni nga ehemplo. Kanojo wa marude Mariah Carey no you ni utaimasu. Kanojo wa marude Mariah Carey no you ni utaimasu. Mukanta siya susama ni Mariah Carey. O gamit ang mitai ni, kanojo wa marude Mariah Carey mitai ni utaimasu. Kanojo wa marude Mariah Carey no mitai ni utaimasu. Sa mitai ni, di nato kinahanglanon ang particle no. Suma total niining lisona atong natuki ang tuto ka suffix nga moekspresar og kalagmitan og pagkasusama. Pirmiro ang rashi ug gisundan kini sa yo ug mitai. Pwede ni sila parisan og mga verbs, adjectives ug nouns. Sa rashi, moekspresar kag kalagmitan og pagkasusama nga di ka mopasalig sa imong gisulti. Sa yo, moekspresar kag kalagmitan og pagkasusama apan hugot imong pagtuo nga tinuod kini base sa imong pagtan-aw sa ebidensya. Ang mitai kay colloquial version sa yo ug parehas ra gihapog hubad sa yo. Tungod kay colloquial ang mitai, kasagarang gamiton kinis mga kapamilya o mga suod nga higala. Aduna po tay pattern nga noun, rashi, noun nga mo-ekspresar og mga stereotypes. Ang yo pwede pod mahimong adjective, yona, og adverb, yoni. Mao pod sa mitai, mitai na adjective, mitai ni adverb. Og diri natapos ang atong leksyon sa kalagmitan og pagkasusama gamit ang rashi, yo, ug mitai. Salamat sa pagtan-aw, kita na pud ta sa sunod. Otsukare-sama deshita. Kung arisgado ka gyud makaton og hinapon, importante ang pagpraktis adlaw-adlaw og paggahin og panahon.
Kung nagsakay ra tas jeepney, nagwatch traffic, patubang sa trabaho, naglingkod ra sakyanan o ka break time nimo, balik-balik kinigtana og paminaw ang akong mga training videos nga giplano para lig-on ang imong pundasyon sa hinapon. Ayaw kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni Gambarimasyo. Otsukare sama deshita.